Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Mayong gabi kanatong tanan, kumusta? O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon, kung sa dili pa day no. Shout out day ko no kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia, o kang James Sabuero, kang Lance Hibmin, o kang Hasido. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Hasil. Thank you kayo sa pagsunod no sa mga drama, sa mga sugilanon nga gikan sa Armin Drama. Salamat kayo no. O sa tanan nga nagsunod ano yung drama ha. Salamat kayo sa pagsubaybay. Thank you. Kung karon di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Part 13. Musamot gyud ang iyang kabangis nam. Nang ilang, ha? Musamot gyud ang iyang kabangis kung makabante na siya. Musamot kalaot ang mga saop. O kita din hinam. Butoy, ang iyang kabangis. Maoy mo unay sa pagpatay niya. Maayo lang lagi kung di ta maunhan nang. Daghan naman siya sapi. Daghan sab siyang mga hinanib. Mag-ampo lang ta, Butoy. Sige mo, ato na kus kumbinto. Mo ato kas kumbinto nang? Gipangayuan lagi birth certificates Milan. Anya, ako na siyang giingnan nga tingalig okay ra ang baptismal certificate. Kauban ba ming Milan ganiha nga mo adto tas kumbinto. Pero nasugatan man mi ni Karen. Nga naman di ay kung nasugatan ninyo sa Karen nang? Kita lang baya ang nasayod ning hilom na tong kalihukan toy. O dili gusto si Milan nga masayod inis Karen. Ana sige ato na kus kumbinto Butoy. Ala? Oh. Nga naman Butoy. Bago lang yung nakakita ni Padre Damian nang nagdagbag, migawa sa kumbintong. Unsa? Lagi nang, wa si Padre Damian sa kumbinto nang. Daoy, dili naman hinuon ko mahimutang. Nganong ako man sa silang gitug-anan, uy nga nagkita mi si Senyor Emilio. O gitagaan ko kwarta. Gitagaan pag yung cellphone. Ginganla na lang hinuon ko nilang espiya. Pero gidawat ako ang gipanghatag ni Senyor Emilio tungod sa akong kahadlok niya. O gidawat ko ang cellphone aron makabantay ko kung doon na siya daw tang plano batok ni Milana. Bahala na. Kuningon ini man nga paagi nga maangkon ko si Milana. Bahala na. Nga naman dik mahimo kong espiya ni Senyor Emilio. Oh, ang ako cellphone. Si Senyor Emilio ang nanawag. Wa, pag yun ay mo makita. Si Hazel niya? Wa mang gyud, Senyor Emilio. Animal. Napagyapon ka sa ospital niyo? Nagagawas na ko. Pero nangita kong espesyalista sa mata. Aron nga, magkakita ko klaro. Mahimong mangutanan yun? Unsa ka na? Unsa man din naitabo ninyong duha ni Senyorita Hazel? Unsa imong katungod nga mangutana? Ha, Karen? Binayran ka lang nako, animal! Animal! Oh, gano'n na suko mga siyang maayo. Nakasiguro ko nga ang senyorita mo'y nakaingon nga no nag-antos ron ang senyor sa iyang mata. Unsa sa kikipuhat ni Senyor Emilio sa senyorita, no? Mauna ni ang akong higayon. Aron sudlon ko ang kasing-kasing ni Milana. Mulakaon ako ha, Mal.
Mubalik ka? Mubalik, uy. Ikaw ba yay akong hero? Dili ko sa mapasaylo nga akong kaugalingon. Kung makuha kag balik sa demonyo mong amahan. Mahal, gaingan ka na baya na ako. Andam ko nang itugyan ni mo nga akong kaputli. Gusto ko yun nga ako mo'y makaangko ni mo. Buhaton ko ang tanan aron matuman ang itong mga panday. Gamay lang ang pagantos, ha? Ninghi kayo na, nagkasiguro ko nga nanuhol ng mga tao ang demonyo kong amahan aron pangitaon ko. Dublihon ko usab nga akong panikamot. Aron makuha ko ang kahayag sa akong kinabuhi. May mong mangutana, mahal. Hindi kabot sa tok mga higayan, mahal. Tuganan ti ka. Di pa lang karon. Mulakaw na ko, ha? Balik ko ba yung ko, ha? I promise. Di ti ka pasagtan. Ay, naging kadlok. Niya ka sa safety nga lugar. Huwag makakuha ni mo din, eh. Nibaw ba si Karen nga ni ako din, eh? Wa, si Nanay Ray, itong anan ako. Wala ko saling ni Karen. Basta mahal, ayaw bayagi ko itugyan sa mga tao nga demonyo. Ako nang ikamatay. Nang, Ay! oh, Kuyawan ako eh. gikuyawan ka sa kong pag-ani? Ay, wa manggod ka magpahibaw nga ni Aka. Midritso mo nakagtingog. Ay, sorry gud kaayo nang ha. Nahasol manggug ko. Nganong nahasol man ka? Inyo mo kong gidudahan nga espiya. Oh, di man ka tinuod. Nang, tinud-anay gud ang akong gisulti nimo. Nga kung nagpaduol man ko ni Senyor Emilio, tungod na kinas kaluwasan ni Milan. Daghan sad kaayong salamat kung mauna ka rin. Wa ka magduda na ako, nang? Karen, parihas nimo. Ang kaluwasan sad, mo'y akong gilantaw nga do sa akong anak. Dili ko gusto nga doon ay mo traidor ni Milan. Ipanumpa na ako, nang. Unsa may masayran ko gika ni Senyor Emilio nga makadaot ni Milan. Paibaon tadayon mo. Wakasultihin ni Senyor Emilio nga moanhi siya. Dili pa kuno sa pagkakaron. Iya pa manggug kunong ayuhon ang iyang mga mata. Di pa man kuno siya makaklaro. Uy, kay nga naman di ay. Sa din nahitabo siyang mata. Wa man siya musulti na ako, nang. Pero nagduda gyud ko nga doon na ginahitabo nila. Og ang senyorita mo'y nakaingon sa pag-antos ro ni Senyor Emilio. Mas maayong mabuta na lang siya. Nang ilang. Ay! Nena ang akong anak. Mag-review na ka, Milan? Di pa. Arayo na ako sa kwarto na ko, Nay. Milan. Naglikay ka ba na ako? Doon na ka ba gibuhat nga angay kong likayan? Ha? Sige, Nay. Nang, naglagot na si Milan ako? Wow, uy. Nga nung maglagot man siya. At tingali gikapoy lang to day sa iyang lakaw. Sige, nang. Mupauli na lang ko. Ipalihog lang kong ingon ni Milan nga. Naiubos ko niya. Nahiubos yan ako? Kono. Pero ay na siya tagdadong. Murag malangan ang pagkuha na to sa imong baptismal certificate da. Nga naman, eh. Wa man ang kura paroko sa simbahan. Wa? Haim di siya, eh. Magyadto pa ko ng syudad. Mayon tag di madugay ang paghatag ko sa gikinahanglan ni attorney. Naluoy ni kay ko sa kumahan. Akong gipangutana si Karen kung misulti ba ang senyor. Unya, Nay. Unsa iyang tupak? Matambalan pa kuno niya ang iyang mga mata. Kay dili pa siya makakitag klaro. Mayon tag mabuta na lang siya. Ayaw ana dong. Dakong sa Diyos kon magtinguha tag dautan sa atong isikataw.
Ang iyang gibuhat sa akong mahal, Nay. Walay mo tulisok niya. Moabot lang gihapon na anak. Huwat lang. Kay hapit na siya hukmi sa labawng makagagahon. Nay Butoy, Ngano ka rin? nanawag ba ni mo si Senyor Emilio? Anong nangutan naman ka? Dautan ba kung mangutan ako? Oo. Waawan noon. Naibong lang ko ba nganong nangutana ka? Muuli ba siya? Ingon siya, muuli ko na siya, pero wa pa man. Nangutana lagi siya kung mianhi ba ang senyorita. Wa ba siya musulti ni mo nga nung nangita siya ni Senyorita? Milayas ba ni sa ila? Wa man siya. Ngano? Gipangutana, day ka? Ngano ako magi mo pangutanon? Ha? Tuo na lagi mong espiya ko da. Gusto to imong gisulti ka rin? Wa, oy! Ano ka siyang nasuko mo to siya? Yay, may bagti na sa bang telepono. Magpaibaw na ka siya sa iyang pagpauli din ni. Manguros na akong daanan ni. Ako na tumago ng telepono. Ngano dugay magka nakatubag, Butoy? Dito man ko sa gawas niyo. Nagdagkan pa ganay kung nagpaingon ganhi aron tubagon ang telepono. Husto na. Mga tarungan pa gyud. Unsa man? Nagsusi ka na kinsay nagsukod sa asyenda? Wa may nagsukod niyo. Sigurado ka? Sigurado kayo niyo. Kay miadto man ko ug ang tanan nga akong gipangtana. Mitubag man nga way nagsukod. Pagbuminaw sa Lex Pino. Ano din yun? Kinahanglan ako gining susihon. Let's Pawaton ba ko sa doktora? Pero matagyan kog proteksyon sa akong mga mata. Ay, kanindot ko di ang kapog press kong hangin. Kanindot, nagyari ato sa asyenda. Pero, kinahanglampugnan ko una ang akong kahinam. Ingon ang ako mahal, nga dili magdukay ang among pagpaabot. Pahala nagdili ko maabogada. Basta ikauban ko lang ang akong mahal sa tibok na kong kinabuhi. Uy, hala. May bagting akong cellphone. Ang senyorita. Senyorita? Salamat nga nanawag ka. Musta naman taong kanyorita, uy? Nganong nangumusta man ka? Naibaw ka na ba sa nahitabo? Ang ako rang nasayran nga imong gilayasan ng imong amahan. Unsa? Nangutan naman siya kung may ari ka ba? Hain man day kanyorita. May baw ka na butoy. Nyorita, anong layas man ka? Salbahe siya, Noy. Demonyo siya. Ha? Unya na lang ka na kutugani, Noy. Noy, ayaw kitugani ang demonyo kong amahan nga nanawag ko, ha? O kung mauli ka ni siya, diha. Paibaw adayon ko, ha, Noy, butoy. Oh, sige, Nyorita. Pero, hain man ka. Ayaw na pangunta na ron, Noy. Gusto mong gud kong makatabang ni mo, Nyorita. Akong isaan nga, di gud na kutuganan si Papa ni mo, ani. Hello, Nyorita? Hello? Wala mo tingog, Nyorita. Nay, kanusa mo ko nang balik si Padre Damian? Ingon sino'y butoy ni mo, iya lang kuno kong pahibawon. Misaligid kang Noy Butoy, Nay? Misalig. Nay, Dong salig lang sad nako. Pero ayaw kabala ka. Magsige man kog adto sa simbahan. Magsusi lang unya ko.
Kinahanglan mahatag ko na sa abogado ang akong baptismal certificate, Nay. Uy, murag si Padre Damian mo nang akong nakita nga nanaog ikan sa bus. Niya di ay ang kura paruko. Kinahanglan mapaybaw ko dayo si nang ilang ini. Hain man ka ang senyorita. Wagid ka masayod si Milana. Hain ka ron ang senyorita. Maguntakay ko silang tuha. Kadiyot rakod. Murag sinoy putoy man tong ako nakita nga nagdaling mikawas sa Bayasyenda. Nanawag na ka ang senyor o magpasugat sa airport. Mura mo to sig nagdali. Ako kasing tawakon. Tingaling mo pa uli na kita ang Senyor Emilio. Dili ko tawgon sinoy butoy. Sundon ko siya asa siya paingon. Kinahanglang masayran ko kung asa gid paingon sinoy butoy. O kinahanglan sad nga masayran ko kung muuli pagyud ang bangista mong amo nga si Senyor Emilio. Nay, mulakaw na ko. Muadto na sad kang senyorita. Masuko ka, Nay. Kamo si senyorita ang akong gikabalak andong. Tingalig doon ay makabantay nimo nga magsigi kag adto sa bahay sa inyong din. Panid-an ka na hinuon. Dili ko madto sa mong dinay. Madto ko sa review center o mananghid ko nila nga di na ako mupadayon sa akong pag-review. Dili ka mo padayon? Nahadlo ko nga di ko makakonsentrate tungod yung mga kausaban nun nga nang hitabo sa akong kinabuhi. Napagid ang akong mahal. Nala, sige nak. Tiwasa ang imurong nasugdan. Basin pa di ay. Maura ni hinungdan nga mudaog ang inyong duha kagugma ni senyorita. Nay, Nahak ang imurag yung kabulahanan ng akong gilantaw. salamat, Nay. Adro ko, ha? Ahon niya ang saman, ani ka ba matog? Ako maningwaon, Nay. Doon ako sa ilang ng ilang. Uy, ikasugat man ako si Milan. Di lang kung taga niya eh. Tingalig doon ay makakita. Ako lang siyang labihan. Ikasugat ni Noy Butoy si Milan. Oh. Wa man sila magtakad. May diretso man si Noy Butoy. Ako na lang hinaong sugaton si Milana. Karen? Nakita ti ka nga nagpaingon din ni. Maong gihawat lang gid ti ka. Madto ko sa review center. Mo padayon gyud ka sa pag-review? Ako lang tanahon. Ikaw? Wa lagi ka bayad si mama. Sige, muna ko nimo. Kadiyo tragot. Ganun gigunitan mo akong kamot. Nasuko ka ba tungod kay nakikita ko ni Senyor Emilio? Ganun masakop mo ko. Imo nang katungod, Karen. Honestly, Milan. Ikaw biyag akong giuna-una. Nganong gidawat ko ang iyang gipanghatag na ako. Ayaw ko himuang katarungan ka. Maunay tinuod, Milan. Kung nagtuogid mo nga espiya ko ni Senyor Emilio, ako nang ang kunod. Unsa? Ikaw may makabinipisyo sa akong gibuhat. Mahimong tug-anan ko ni Senyor Emilio sa iyang mga plano batok nimo. Og ako sad ning isumbong diha nimo. Karen, ayaw ibutang sa peligro ang imong kinabuhi. Nalipay ko sa mong motibo, pero ingunti ka nga ayaw ipadayon. Ikaw may maalaot na. Milan, Ikaw mismo nakaila sa matuod ng pagkatao ni Senyor.
Kung mapalpa ka, iya kang silutan. Pero Milan, dili ko gusto mahiagom ka sa kabangis ni Senyor Emilio. Sige na, Karen. Nagdali ko. Muna ko naman sa paglakaw. Sobra na ang pagpakauaw ko sa akong kaugalingon, Milan. Kinahanglang maako kagyod. Nang! Nang ilang! Uy, doon na may nanawag sa akungan? Okay, si Butoy. Magisin niya siya na ko. Ato ko numi dito magsulti. Mayong pagbuminaw sa Lex Kinahanglang magdali tanang. Aron wag yung makabantay nato. Sige, Butoy. Ay, nahadloksad ko, uy. Nga doon ay makakita nato. Unyaon sa man, Butoy. Muuli na si Senyor Emilio? Muuli gyud siya. Pero dili pa karon nang Ay, salamat in taon. laining akong tuyo ni mo ron. Unsa man na? Di man si Padre Damian. Ako siya nakitaan nga nanaog sa bus ganiha. Kinahanglan mga tudayon kami si Milan. Gipangitaan na siya birth certificate. Mauna kini ang gipaabot nato, Butoy. Nang hinam-hinam na sab kung moabot ang imong gipanganti nang. Grabe magud ka bang si Senyor Emilio eh. Hapit na gyud, Butoy. Hapit na. Sige ha, pauli na ko. Aron mga tudayon Miss Milan inigbalik niya. Tay pa. Butoy, wa ka ba ilaing gisultihan ini? Wag gyud nang eh. Bisag si Karen? Katong anak sa kusinera sa Bay Asinda nang. Di gyud na may tabo nang eh. Maayo. Sige Toy ha. Ako'y unang mo biya din ha. Okay ra nang. Kay atupod ko agis pikas. Nadaway pa kong Karen. Kung tinuon man niyang iyang motibo, angay siyang daikon. Pero, kung iya gidaot ang akong mahal, aron siya mo'y daigon ni Senyor Emilio, ako gid siyang kasilakan. Oh, Milan. Ah, Asa man ka? sir, mado ko sa review center. Ako lang kang balibaran una ang ilang offer. Anugo, no? Ano ko lagi, sir? Pero, mas anugon kung mauwahi ang imong lihok. Tingalig mawa pa noon mo si Hazel. Ayaw lang taon, sir. Debe ko mahimutang gabi, sir. May trauma na siya. Ayaw ka bala Milan. Kaya ako siyang gipaubanan sa akong anak nga daga. Maluoy kong Hazel. Salamat kay sir. Sige sir, mupadayon nun ako sa review center. Sige Milan. Tuman na gyud ang tanong gisulti sa abogado. Ikaw ra gyud ang mabulahan. Pamasab Miss Milan? Nakasiguro ko nga malipay gyud to kung masayra niyang ni Ana ang padrikura. Nang ilang, Yay, niya mas Karen. kitsa may imong gisigihan og lantaw nang. Ay, kinsa pa bagoy lain ka rin ang akong anak, si Milan. Ako man to nasugatan ganihan nang. Muadto ko na siya sa review center. Mag-review na day siya? Namot lang ni atong bataa ka rin, oy. Doon na kay Toyo niya? Wa nang uy. Nang, unsa kay naitabo sa mga mata ni Senyor Emilio, no? Kay naunsa man di ay iyang mata. Sakit ko no kaayo. Ang duha pagid niya ka mata. Nyawa ka mangutana unsay nahitabo niya. Na, kuyawan ka mangutana ay kay muday gugbanghag. Ay, pagmahay gyud nako nganon dili ako may unang nakakita niya. Siya dihang may ato sa eskwelahan. Nawa na kay mahimo ni Ana. Nahitabo na ang dili unta gusto nimong mahitabo. Dili lang ko nimo pasakon sa inyong taas nang. Ha? Dali oy. Ngano bang ni amantas gawas? Bitaw nang uy. Naibog man ko ni Milan nga mipaingon sa review center kud. Nahibaw di ay ka. Ako lagi siyang nasugatan nang. Nang,
Kami magkidoon ta mo'y angay magkauyab si Milan, no? Ha? Parehas gud may mga pobre. Mo lagi unta. Pero dili man ako'y tag-iyas kasing-kasing sa akong anak Karen. Saon? Ang senyorita man sad gud may una-unahon kaayo ni Milan. Uy, Karen, ayaw ba yung gipadungka ni anak si Milan? Ngano man nang? Nalumay na gid siyag maayo sa senyorita? Karen! Ang akong cellphone. Mahal, Mahal, sorry. Di ba ko makaanha, ha? nagsugod na ka sa imong review? Di abda ko sa review center. Nangita ko nga nga lugar nga huwag makadungog sa akong isulti ni mo. Gigapuyan naman ko nining akong sitwasyon, mahal. Mahal. Ayokot ko pa ka. Feeling na ako, nag-inusara na lang ko. Mahal, huwag ka mag-inusara. Ni aragid ko. Mahal, Gusto na. Niyan ako. Di tagid ka pa sa akin. sorry, mahal ha. Huwag ko makaagwanta sa akong mga luha. Nga dali kayong nangambak sa akong mga mata. Sa dihang nadungog na ako ang imong tingog. Mahal, nakasabot ko si mga bati. Sigurado na gyud nga nahigayon na. Gipapangitan ako sa demonyo kong amahan sa iyang mga tao. Totoo sa day ka nga. Ngun lang ni anak ka sayon ang ilang pagbawi ni mo, gikan ako. Musukol ba ko nila? Ha? Dagan ang midipinsa ni mo din eh. Busay katlok. Gisultihan ko sa mong din nga iya kang gipaubanan sa iyang anak ng daga. Lagi, Unya, okay ra kaniya. nindot man sab siya ikauban din eh. Kay, dagan kay siyang mga istorya nga makapakatawan ako. Pero, ikaw gid ang akong gikinahanglan, mahal. Kapit na. Unsaon ka pagkahapit nga mo review pa man ka. Dili. Dili ka mo review? Dili una sa pagkaroon. May importante kong misyon. O kinahalang ako ning dalion. Aron gawas nun ka nang magpakasal ako. Tinuod ka, mahal? Lagi. Busaan tos lang una, ha? Manawag bitaw ko nimo. Sorry, mahal ha. Anong sorry man? Nahasol na hinuon ka tungod na ako. Mahal. Katungdanan kong panaliptan ka. Labanan. Busa ayaw yung pagtuo nga sayon kanilang mabawi gikan ako. Hain pa man ni Milan, uy. Nagsugod na ang kangit-ngit. Nagsugod nagtingog ang mga gangis. Tingalig mo kalit na sad og tunga din hiskarin. Dili na sad may makaadto sa kumbento. Day! Ay, salamat in taon. Salamat dong, niya nagyad ka. Doon na ba pagigapit, Nay? Dali dayon, kay doon ako isulti nimo. Ni ana si Padre Damian, Nay? Oh, mao nagisulti ni Butoy. Na, kung sayo pa unta kang miabot, sayo sad tang nakaadto sa kumbento. Di sab kata isturbo ni Karen, Nay. Ning higayon na, dili na ta magpapugong. Kinahala makikita na gyud ta sa Padre Cura ug Madong. Sayo lang tang manimba, ha? Sige, Nay. Alas 4 kadlawon. Mumata na ko ana aron makasayod ag adto sa simbahan. Nay, muram kog nangurog. Ngano nangurog man ka? Ampot lang, Nay. Abi ang imong kamot, Nay, be. Oh. Kay ako ning itapion sa kundugan. Singan? Ambisa, aron imong madungog ang kuba sa kundugan ba? Kulbaan ko. Ay, pagkulba-kulba diya, ha? Kinahanglan mo barog kang maisugon ning gubat nga imurong giatubang. Gubat, Nay. Oh, maingon akong gubat.
Kisimba ko, mapamatud-an nga doon na kay bahin sa asyenda, Emilio. Dako ka ng sagpa ni atong mabangis nga Emilio. Ni atong demonyo nga Emilio. Niya lang binandol niya. Litrato ni Hazel. Sa kadako sa premyo nga akong ihatag. Kinsa may makatudlo sa iya karong may mutangan. Sigurado ko nga magkabuang ang mga tao sa pagpangita niya. So ay uwaw kong anak. Oh, yan o. Wa ko'y katungod nga moang ko na nga. Ha! Kabuang ka na ako, no? Nga pasagdan ko lang siya nga mapanag-iya sa lain. Ilabi na yun ni atong saop. Adto ko kinaipapilit sa Cebu. Punon ko ang tanang mahimong mapilitan ni nangyang litrato. Kung ang sobra na ini, adto na ko ibandilyo sa among probinsya. Maayo kay nakailis na kadong. Manlakaw na ta. Kadlawon pa manay. Nagmata na karon si Padre Damian? O siya may mumisa karon. Nakasiguro ko nga ato siyang ikasulti. Inauton ta na nga. Wala sa gabal ang atong pag-adto ron sa kumbinto. Kinala makita ko ang akong baptismal certificate. Kung walay sa gabal ang atong paglakaw dong, imo na gyud kining makita, anak. Nay, dali na. Malakaw na ta. Maayo kay ngit-ngit pa. May mo kong ato sa ilang ng ilang. O ipakita nga akong nakitaan gikan sa mga papeles nga gipataguan ni tatay. Huwag hindi madiskitahin ng ilang. Ako na ibutang sa kong bulsa. May lang untag. Ako pa silang maabtan. Shelter the oppressed and the homeless. Clothe the naked when Nay, you see them. nagmisa pa mas Padre Damian. Dali, anak. Arita dire. Magpaduol ta sa kumbinto. Aron dali tang makita ni Padre Damian. Sige nay. Gikulpaan mo ko nay. Shall go before you. Natens lang ka. Glory of the Lord shall Dali na. Magpaduol ta sa kumbinto. Then you shall call, Wa kay the Lord will answer. makaila na to nay. Mahimo doon na gyud kay ato ramang mga silingan ang nanimba. Pero wa sila masayod unsay atong toyo sa Padre Cura. Gikulbaan gyud kog maayo nay. Kalma lang na, kalma lang. Dali na. Wasab ka mo simba si Karen nay. Sukad ko magsimbahan og kadlawon, wa gyud ko makakita ni Karen nga mo simba. Bisan pagani ang iyang inaan. Sige nay, dali. Magpaduol tas kumbinto. Wa na may tao silang ng ilang. Pero yung mahibong ang ilang mga silingan. Kung magsangpit ko nila. Kung kadaritso na kong binito. Nyerita. Nyerita. Nyerita na unsa ka. Nyerita. Nyerita giurong ka. Salamat. Ay, kadiyat Nyerita ha. Ikuha pa kag tubig. Salamat. Kumusta man imong gipati Nyerita? Mahimo ba? Ayaw lang ko sa pitag, senyorita. Kapila na kumahangyo ni mo, anak. Anak ka man gud ni Senyor Emilio. Dili na. Tao lang ang imong amahan. Mahimong giyawaan lang to siya. Hinungdan nga nakahimo siya ingon ni adto. Dili ko makadawat sa maong rason. Demonyo kit siya. Hayop siya. Sige. Imo pagani ko sampiton og senyorita mo piya ko dinhi. Ayaw eh. Musamot ka miserable ang imong kahimtang kung mubiya ka din eh. Maluoy sa taon ka na ako.
ako mangguyhanukan ni Papa nimo sa pagbasol. Kung mubiya ka dinhi. Dako na ko nabuhat nga kahasol ninyo din. Ay, pag-una-una ni Ana, Hazel. Salamat. Nga nasangpit lagi ko nimo sa akong han. Salamat kaayo, Mirasol. Magkasuod na kita ini, Hazel. Di ka ganahan? Ganyahan, oy. Sige na, mubalik na ta sa pagpangatog. Dunay simbahan din sa duol. Nga naman. Musimba unta ko. Ayaw, uy. Tingalig doon ay makamayong ni mo sa simbahan. Husto tuod, no? Sorry, gid kaayo ninyo, Mirasol. Nay, gawas na sa Padre Damian, oh. Dali, nak. Ato siyang duolon. Dali. Sige. Padre. Ilang? Oh, doon namin toyo ni Modre. Ilang? Siya ba? Siya, Padre. Kadako na nimo dong. Dre, uy. Nakaila ka na ko, Dre. Nganong imo kong gigakos? Bunga kini sa kalipay dong. Kay maablihan na gyud ang pultahan nga nabilanggo namo. Unsay bot mong ipasabot, Dre? Dulan sa 20 na karon ka tuig nga nagpuyo mi sa kahadlok ug dagmatngon nga dili makasa ni anang Senyor Emilio. Padre Damian. Padre Damian, midool nag-abogado si Milan. Gipangayuan siya birth certificate. Pero nasunog man ang among bahay. Ni Ami, kay namasin ko, nga mahimo ra ang iyang baptismal certificate nga ipakita sa abogado. Mo na giingon sa abogado, Padre? Ilang. Pangitaon pa ang iyang baptismal certificate. Dugay na gudto. Dulan sa 20 ka tuig na nga nabunyagan siya dinhi. Pangitaan lang taon, Padre Damian. Kinahanglan mahatag dayon to ni Milan. Kadiyot, adtuon nako ang sekretarya. Siya nga ukayon ang mga files nga baptismal certificate. May pag nag-jeep na lang ko da. Aron dali ko maabot sa simbahan. Labing siguro, humana nagirong misa. Nibutoy! Uy. Ayay. Nagitaan makong karong. Noy, diin man ka. Kuan. Musimba ko ka rin. Musimba ka? Unya nga nung dili makagikan sa bahay asyente. Murag, dito makagikan, oh. Imong giato sinang ilang, Noy? Dili, uy. Nganong ako man siyang atuon. Tingalig to na ka-importanting tuyo niya. Wow, uy. Wa ko mo atos ila. Sige, Kren, ha? Mubalik na ko sa bayasinda. Unsa ba'y naaan ang imong bulsa sa imong polo? Nga imong manang gitapinan? Ha? Mura mag-detective ka na karon ka rin? Ha? Imong gibantayan ng ako mga lihok. Doon na ba ko'y angay panid-an mo, Nibutoy? Abot lang nimo eh. Sige, ha? Di lang ka rin, ha? Kay, mubalik na ko sa bayasinda. Ano man katos, Nibutoy? Anima! Ganyan akong tinawag ni Butoy. Pero agyod siya makatubag sa telepono. Nagpaabot na lang ko sa kong mga sinuhulan. Unya mangadto na sa airport aron makaabot tayo may sa Cebu. Saman, natup siya ang tunin ng rasa. Kinalang maguna siya sa airport aron pagsukat na mo.
Magkatilaw ka gyud nako, Butoy! Ay, salamat taon. Wala ko masundin ni Karen. Og doon ako sa simbahan. May untag dapat sila si Ilang og si Milan sa kumbento. Kinahanglan nila makita nga akong gida. Murag nakamat mo si Karen sa pagtapion ako sa akong bulsa sa akong pulo. Ay, buang nga sab na ako eh. Anong ako masatong gibuhat? Doon ako sa kumbento. Pader, nakita na ba? Wa pagyudong Milan. Pero niar gyud to dinhi. Wa man sag mahitabo nga nasunog kining kumbento. Kining, Dre, kinahanglan gyud tong makit-an karong adlaw. Maunay atong pangitaon Ilang. Murarabag, nagduda ko sa lihok ni Karen. Karen? Anak sa kusinera sa Bay Hacienda, Dre. Padre, doon na ka ba'y nasayran sa kong pagkatao? Ay, salamat. Di apa day mo? Botoy, ano ni amang ka? Importante kaya nga akong pag-anhinang. Unsa man? Nana ang baptismal certificate ni Milan? Wa palagi. Ayaw na lang mong pangitaad to. Ha? Nganom day, Noy Butoy. Ako na nakita ng imong birth certificate dong. Ug sunda o kayo si Piata ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. O kayo taon kalimot no sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.